RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Susan, 49 anyos, itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga gi-expel sa iyang principal. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga pangitabo. May kay niya ka na dong Daryl. Dali na kaon na, santang init pa ning sabaw. Ma, Tinuko, sino itabo ni mo? Ano naman kayo mabunog? ma, Ayaw ko tumagang gilak ha, Daryl? Kisa'y nagsumpag ni mo? Tubag! Tubag! ma, ayaw ma, akong kamot. Usa, nga naman, naunsa na imong kamot ha? Labiang ma. Usa, Daryl sulti, ragot ko, kung unsay nahitabo. Asa mo daw notebook eh? Tira naman ito na akong gibutan sa akong lamisa. Kini mao ikipangitan nimo? Ang binabi. Oh, luhod sa. Unsa? Luhod dayon. Ang bilagi na. Nabi akong nortya. Yan. Ang bibi. Di mo luhod Ang bibi. ha. Gusto na nimo kaon? Da. Gusto ka? Ha? Ayaw ko itukmutok mo na. Sakit pa ya. Sakit. Kini mo sakit awop. Di ka na juga. Sige na juga pangilabot na ko ha. Oh, sige, nga naman. Puspusan ko ni mo ang bangko, ha? Sige. Ginoo ko. Gipuspusan ni mo? Uma. Sige, magulas lang kung buli na ako. Napuno na ko mong nipaus na ko. Pero anong naman kay Piang, ha? Ngano? Daryl, gusto na na! Gusto na! Ili na maayong imong gibuhat, ha? Dadon ta ka sa principal! Kagagay, ma'am. Ang kamot. Sakit kayo mong gilubag.
Grabe kasakit sa akong dughan nga namati sa akong anak pagsaysay niya kung giunsa siya sa iyang classmate o sa iyang maestra. Mao ako'y pagduha-duha og atubang nila para mapasabot nila sa nahitabo. Unya, Ma'am, nakasabot ko nga gusto lang nimo nga protektahan ang imong anak. Pero dili gid maayo ang iyang gibuhat. nakasabot ko anak, sir. Pero unta, balansihon po ninyo. Ang gibuhat sa akong anak, pagdepensa ra sa iyang kaugalingon, sir. Kinahanglan nga ikatubang sa nato ang maestra nga nakakita sa panghitabo. Aron usa siya sa musaysay. Nakakita gid ko mismo, ma'am. Ngayong gipuspusan ng iyang classmate. Wa man mi mo dinay ni ana, ma'am. Pero nahibaw ba kag nganong nabuhat to sa akong anak? Bisag unsa pay rason, ma'am. Dili na rason para magpasakit siya sa iyang classmate. Pero ikaw, nakakay katungod di ay nga mapasakit sa akong anak. Nganong gilubag man sad nimo ang iyang kamot? Kay dili man siya mapatuon ako. Sa ato pa di ay, ma'am. Niangkon gyud di ay ka nga gipasakitan nimo ang akong anak. Igo la, ma'am. Sorry, pero naka-decide ako. Among i-expel ang imong anak. Sige. Kay ikihata mo. Ma, gipangayo na ko ni mamang card ba? Pero dili niya ihatag kung mukiha ko no ta. Unsa? Nyan sa man nimo sa pagbalhin, ana. Ganahan ko nga ibalhin ti kag laing eskwelahan, Daryl. Mare, dili naman sa dawaton sa laing eskwelahan kung ma-expel na ang imong anak. Unsa? Naamong na lang hinuon ang pag-eskwela sa akong anak nga nagtinarong raman unta siya. Moray gusto unta niya nga makahuman sa iyang pag-eskwela. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sakto ba di ay ning ilang gibuhat nga gi-expel ang akong anak nga igo raman unta siya ni Baus sa nagbuli niya? Ikaduhang pangutana, plano na ko nga ipadayon ang pagreklamo o pagkiha sa maestra kay nadapatan niya ang akong anak og napiang ang kamot ini. Asa ko pwedeng mo dangop og matabangan ko. Ikatulong pangutana. Matod sa akong kumari, dili na kuno dawaton sa laing eskwelahan ang akong anak kay na-expel kini. Tinuod ba na? Pwede di ay mo balibad ang kadagkuan sa eskwelahan, ilabi na sa public school? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gisultihan ako sila nga ako silang ikiha. Pero gihulga mi nila nga dili nila i-release ang card sa akong anak kung mopadayon ko og kiha. Unsay angay na kong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Susan. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Mga problema na to kabahin sa tuang mga kapuyo, kapikas, kabanay, pamilya, sa ato ang bana, asawa, mga legal nga mga dokumento, sa ato ang pagpanrabaho, sa ato ang yuta, o unsa pa nang mga gifeel nato dihang mga emotional nga mga pangutanag, mga problema. Guys, padayon lang yuta in life, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw nga naminaw karon, and best regards to
Solon Javier, kang Mika K. Rojo, sa mga avid listeners nato, no, sa ato ang mga nagkalain-lain nga mga dakbayan, ang mga naadere sa mga Cebu, labaw na kang Erlene Costello of Palompon, Leyte, ug kang Vivian Lahoy of San Nicolas, Cebu City. Kumusta mong tanan din ha? Salamat kaayo kang Resurrection Labaho. Thank you kaayo for always tuning in and for listening. Thank you kaayo. Og Viva Pit Senyor natong tanan, nagkaduol na gyud ang pagsaulog nato sa kapistahan sa Balaang Bata. Welcome sa ato ang mga turista, no, love the Philippines. Og welcome sad sa ato ang mga deboto nga nidayo gikan pa sa gawas sa nasod ug sa mga nagkalaing-laing dapit diri sa Pilipinas para lang sa pagduyog ug pag-uban ug pagselebrar nato sa ato ang kapistahan diri sa Sugbo. Init ra ba no nya magdagyod tag tubig, no, ayaw gyud mog orpayong, musunod lang putas mga patakaran sad sa Basilica ug sa Cebu City Government para hapsay pod ang ato ang pagselebrar sa kapistahan. Punto legal ta, atong tawgon sa pangalan nga si Susan, ang ato ang letter sender na expel ang iyahang anak in town sa eskwelahan. Mo ni ato ang nasinate og nahibaw-an nga drama. Kay murang nagkaengkwentro man to dito sa eskwelahan. So una niyang pangutana, sakto ba di ay ni ilang gibuhat nga gi-expel ang iyahang anak nga igo raman siyang ningbaw sa nibuli niya? Okay. Karon uso biya jud kaayo ni ang bullying, unya naagid tay anti-bullying campaign or law, no, nga gipasaka sa Kongreso tungod kay usog yun ug grabe na gyud kaayo ang bullying in schools that can even affect, no, our young children, put them into depression, no, and sa tinud-anay lang, pero hiskot, this is a very sensitive matter and uban makakos ni no nga mo do og suicide or self-hurt sa ilaha kung dili gyud mamatngunan. So serious kaayo ni, and the school can even be liable. Now, of course, there are always two sides of the story, and I will take it nga sa kaning atong storya, mauman ni ang gipangutana ni Ma'am Jane ni Ma'am Susan sa atoa nga ang iyahang anak maoy nabuli. So dapat dili ko makaingon kung sakto or sayo based on the investigation, but og tinuod man gani ni nga ang imong anak ang ning bully, no? Then dili baka angayon nga siya ang i-expel, no? It should go through the process, and dapat pwede tang mo reklamo sa Department of Education nganong naingon ani pagkahitabo nga na-expel ang imong bata. We can file a complaint against the principal, the teachers, and the school. Ikaduhang pangutana, plano niya nga ipadayon ang pagreklamo o pagkiha sa maestra kay nadapatan niya ang iyahang anak o napiang ang kamot ani. Asa ko pwedeng mudangop nga matabangan ko? Of course, this can be child abuse, no? An admin case adto tag Department of Education. Pero naamang gud siyay physical abuse, no, and physical injuries nga nahitabo. This can be child abuse that can ripen into a criminal case. Pwede tang moduol sa pulis o pwede gyud tang nga mo adto ngadto sa Women and Children's Health Desk, no, kay para ma-filean og kaso ang maestra. Nganong nanapat man puning maestra nga dapat siya may mo uwang ani nila, no? Ikatulong pangutana, matud sa akong kumare dili na kuno dawaton sa laing eskwelahan ang akong anak kay na-expel ni. Tinuod ba di ay na? Pwede di ay mubalibad ang kadagkuan sa eskwelahan hilabi na sa public school? No. Dili pwede, no? The public school should not be biased ug dawaton gud na nila dapat ang estudyante. Of course, siguro careful pod ang mga eskwelahan, no, nga di man sad gud sila ganahan mo dawat og bullies or troublemakers or kanawa na isyuhan og good moral character. Pero no, kung pananglitan man gani gyud nga wa gyud sa ang imuhang anak day, Susan, kinahanglan gyud nga ato ning i-reklamo didto and will have to prove his innocence kay lisod sad gyud kaayo nga unfair ba sa iyahang part nya, traumatizing ba ni on the part of the child. Ato alang na ato pud silang pasabton on how to properly deal with bullies in the long run nga dapat di pud niya
Hindi po nila atbangan unta og violence, ang violence nga gibuhat sa ilaha, og madala pa. Pero kung pananglitan, giunha na siya sumbag, uy, ako, mo self-defense ko, uy. And then, reklamo dayon sa teacher. Kaya it could be worse, no? So, dapat ang mga bata manggod atong tudluan unsaon pagsumbong o pagsulti ug dapat musturya gyud ninyo kung unsay nahitabo nila sa eskwelahan. Ingon ana na kaimportante ang kanang mga higayon nga ma-check nato ang bata, masturyahan nato sila and they learn to open up to their parents or their guardians without any fear, no? Nga kasab-an sila. Okay? Katapusan niyang pangutana, guys. Gisultihan nako sila nga ako silang ikiha pero gihulga mi nila nga dili nila i-release ang cards akong anak kung mupadayon og kiha. Unsa may angay niyang buhaton kuno. Dili pwede ma-hold sa eskwelahan ang inyahang card. Reklamo na lang sa DepEd kay murang naa ni problema ning eskwelahanan ni. Wa na magsunod sa patakaran, wa na magsunod sa balaod. Kinsa maning prinsipala nga di man kakamao in town day, no? Now, reklamo na lang dito. It is your right nga mo reklamo, it is your right to file a case. If indeed they are innocent, ipaprove na nila dito sa sakto nga forum. Katungod man na nila kay kung nagpasagad sila sa ilahang trabaho o sa ilahang responsibilidad, bias baron ang ilahang paghimo sa investigasyon ug dili makaangayon o makatarungan ang ilahang desisyon, dili gud pud pwedeng mag-urong lang pud ta. It will not be fair to you, it will be traumatic to that child, no? So kana lang yun. And kaning anti-bullying, no, is a very serious concern sa mga eskwelahan karon. And naghinaot ko nga this will be taken seriously by the school. Kay dako kayo nig epekto sa mga kabatan-una nato karon, no, especially karong mga panahon nga children slip into depression easily, no? And it really affects them. And parents, matmuni gud na ninyo ang behavior sa inyong bata, ang experiences nila sa eskwelahan. The moment wa gani na sila gana mo eskwela, something is wrong. You have to learn to listen and to talk to your children and to be mindful ug unsa na ilahang giagihan diha. Kana magsigig lock sa kwarto, di na makigstorya, di mo share, dili na normal, ha? That's a red flag. So paminawan ninyo inyong mga anak, guys. Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.